Sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Dios nga mahal, magagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, na tawo ni Maria Virgen, isakit sa sugol ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay ug gilubong, nikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa ngatanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan mo sa matag adlaw, ihatag mo ka